Jesus, ikaw ang among dalampanan. Panahon sa among kaluyahon, ikaw ang among haligi. Panahon sa among kahuyangon, ikaw ang amo ang puso. Bisan pag mudasdas ang dagkong pagsulay, dili ko mubiyakan nimo. Ginoong Jesus, ikaw ang among puso. Bisan pag muhampak ang dagkong pagsulay, dili ko mubiyakan nimo. Hangtod may kinabuhi ako, Ginoo, simbahon ko ikaw og daiggon. Kinabuhi ko karon, ihalad ko kanimo, kay ikaw man ang nagbuhat kanamo. Bisan sa mga pagsulay, ugaunta sa kasakit, apan ikaw manalipod kanamo. Ikaw ang among puso sa among kinabuhi. Kung wala ka, wala kami karon. Hangtod may kinabuhi ako, Ginoo, simbahon ko ikaw og daiggon. Simbahon ko ikaw og daiggon. Ato siyang daigon sa atong mga kinabuhi. As long as we still have the chance to glorify the name of the Lord. I challenge everybody to sing all your praises to the Lord. Lift up your hands to Him. Hallelujah. We give you praise. We give you praise, Lord Jesus. We give you praise and we honor your name, Lord. Dalagot ka sa walay katapusan, Lord Jesus. Simbahon ang imong ngalan, O Diyos. How good it is to give thanks to your name, Lord. How wonderful it is to glorify and magnify your name, Lord Jesus. Magapadayon kami, Lord, sa pag-acknowledge sa imong pagkamaayo sa among mga kinabuhi. Walay mamauli sa among alakan si karong takna, Lord God. Because we have received your power. We have received deliverance in the mighty name of Jesus. We have received redemption and revival on this church. Hallelujah. We give you praise. Revival on this church, Lord. Hallelujah. Send revival to this place. Send revival to this city. Send revival to this nation. Hallelujah. Send revival to your people, oh God. Hallelujah. Send revival to all your people, Lord Jesus. Send revival. Send revival. Hallelujah. We give you praise and we honor your name, Lord Jesus. Holy Spirit, saturate this place. Seal this place. Hallelujah. The love of the Lord endures forever, church. We are saved by His blood.
And by His wounds, we are all healed, cleansed, purified, and most of all, we are all saved. Naluwas kita mga igsoon. And with that, we have to offer our lives. We have to offer our lives in everything we do and everything we say. Ato siyang daygunog pasalamatan. Hallelujah, we give you praise. We give you praise, King of Kings and Lord of Lords, the Prince of Peace. Jesus Christ is Lord. Jesus Christ is Lord. Hallelujah. Magampo kita, Ginoo, lain na usab ang matahom nga adlaw nga imong ipaabot kanamo. Nining adlaw sa kanunay ikaw mag-refresh sa among mga pangunahuna, pinaagi sa imong pulong. Busa dihugi, ablihi ang tanang salabutan o kasing-kasing, kay mao may imong saad nga walay matago kanamo. Salamat Ginoo sa imong kalayo nga imong gigabuuban sa imong pulong puno sa kinabuhi. Ug magapadayon kami sa pangalan ni Kristo nga among Dios ug manluluwas. Amen. Unang Domingo bulan sa Marso. Enero, Pebrero, Marso, Abril. Okay, salamat usab sa atong mga kaigsuonan, atong mga bisita nga ni akaron ni uban kanato sa atong panagtigom o nakighiusa sa pagsimba. Ang atong ginahimo dinhi mao ang panagtigom magsimba sa Ginoo. Gani dito sa langit, ano na yung dakong panagsimba. Sa Biblia, nagaingon dito, gisimba ang Ginoo. Unsa bakaha kamahinungdanon ang panagtigom ug ang pagsimba. Okay, ganihang buntag sayo. Mo'y nabasa nako sa akong apo na si Casey. Alo, tanawa ang Myanmar. Praise the Lord. Pag-abli pa nako dito sa internet. Okay, makita ba diri? Brother Loy, makita ba? Okay? Nana? Okay, pataod na ko ning ako ang TV diri sa pulpito kay di ko kakita diri. Nakita na diha? Wala pa? Okay, dili basta-basta ang mga panghitabo karon. Wa ko mahibalo kung sa hinungdan sa ilang kagubot o grabe daghan ang gipamatay. Mialsa na ang mga tao o ako nabasa dito, we want democracy. Moragwa na yung demokrasya. Mo na ilaha dito. We want democracy. Tama yun ang Biblia. Nagaingon ang pulong sa Matthew chapter 24. Makadungog kamo o dinungog-dungog nga gubat. Nakita na, nana? Kita na ang Myanmar? Ambot o asa dapit na? Sa Sikihor siguro. Asa dapitan ng Myanmar. O kabalo asa dapit ata. Okay, Myanmar. Grabe. Nakaingon ko na Ginoo, so, maabot atong ato ang kuan diri, atong lead. Ambot og dako-dako na bagato, gamay-gamay pa ba? Okay, mas mayo tong lead diri ba kay pag ingon ako na ipagawas, makita din diri ba? Okay, sige ra, paabot na ta. So mo giingon sa Biblia na ayaw lamang kamog kakuyaw. Kaya ang tawag makayawan, wa na di na makaampo sa Ginoo. Ingon siya, do not be alarmed. Ayaw lamang kamo. Okay.
Grabe na. Wa man ko kabantay ang akong apo bagitan-aw na ko dito sa Messenger. Yun siya lo, tanawa ang Myanmar lo. Ingko, uy, praise the Lord. Gitan-aw na ko, gawas mo sa sala. Ablihan din ako ang akong TV. Open na ko ang internet. Myanmar. Gitype na ko, Myanmar. Grabing panghitabo. Praise God. Nakaingon ko na ang tanan na hisulat sa Biblia, ang mga anak sa Diyos maingon, Amen. Praise the Lord. Pasalamat ha. Pero ang giingon sa Ginoo nga ayaw lamang kamog kahadlok. Maura na yan tugon, ayaw kahadlok. Okay. Dili lamang kita maalarma kay kini, ingon siya sinugdanan pa lamang. Dili, nagtuo ko na kana nga nasod, dili pagid na maoy magsunod. Magsunod-sunod na. Maura tanang nasod siguro ni. Magunay ang tanang tao. Kaingon ko ba na malandong ko, lipay gyud ang Antikristo na ni kay ngano. Kung kana ragod mo oy saligan, gamay ra ang mga kuwa pero magunay na ganin tao daghang patay. Mao may tuyo, reset. Hallelujah. Busa dinhi ako magasugod sa Ebanghelyo ni San Mateo. O kamong naa sa gawas karon, paminaw kamong maayo sa pulong sa Ginoo kay ang pulong sa Ginoo dili gyud makawang, dili mo sayop. Praise the Lord. Diri da ko sa Hebrews. Hebrews chapter 10. Praise the Lord. Verse 22, 23, 24, and 25. Nagaingon siya, let us draw near to God. Managpanuol kita sa Ginoo with a sincere heart sa matinudaanon gayud nga pagsimba in full assurance of faith. Having our hearts sprinkled to cleanse us from a guilty conscience and having our bodies washed with pure water. Bot pasabot niya na pulong sa Ginoo. Verse 23, let us hold unswervingly, dili nato himuon nga moarag paling-paling, unswervingly to the hope we profess. Dili nato himuon nga moarag luya, paling-paling kita sa atong mga paglaom nga atong gilauman. For he who promised is faithful. Kay ang tanan nga nahisulat walay bakak. Siya nga nagasaad, ingon siya faithful. Wala gyud. Pag muingon siya na mubalik siya, mubalik siya. Pag muingon siya kana mao'y buhata, buhata gyud na siya. Kay nag-ingon ang iyang pulong, ang iyahang gisulti dili gayud mausab. For he who promised, siya nga nagasaad kanato, tinudon yun na niya. Mga ang atong gilauman, mao'y pinakagamhanan ug kusgan sa tanan. Okay. Kamong mga bisita nga ni adinhi, wala baya mihuna-huna ninyo nakabigon mo ha? Wala. Ang among tuyo nga nung gi-reach out ang inyong panimalay aron masultihan mo sa tinuod, mawalihan mo kay ngano kaming naanas sa kamot sa Ginoo, nahimo naming utangan. Dili utang sa kwarta. Sa dihang na Kristohanon kami nahimo ming mga utangan sa Ginoo. Ug ang among utang naa diha sa inyo. Ang buti pasabot na isulti namo ang pulong sa Ginoo. Kay maunay nahimong utang namo sa Ginoo diha ninyo. Kay kung dili mi mosulti na
Ang Ezekiel nagaingon, paninglon ang inyong dugo nganhi sa amo. Basta na'y utang na agi maningil. Maura na atong unano, basta na kay utang na ay maningil. Kami dili mi utangan og kwarta sa ila. Utangan mi kanang nakristohanon mi nahimo ming nautangan. Mao nga di man mabayrag kwarta ni. Among bayran pinaagi sa pagwali, sultihan namo kini. Isulti kay ngano ang kaluwasan, ang kamaayo nga nadawat namo, amo usab nga ipaabot kaninyo, dili ba na maayo? Amen. Maayo oy. Okay. So nag-ingon siya din ang tanan nga iyang gisaad, for he who promised is faithful. Verse 24, and let us consider how we may spur one another. Matag Kristohanon, kinahanglan mamalandong kita sa usag-usa. Og maghigugmaay sa usag-usa. Og magbuhat og maayo sa usa-usa. Okay, balik ko na ko itong giyon utangan. Si Pablo nagaingon siya, ako obligado gayod nga muwali. Mao nagiingon utangan. Ingon siya, I am a debtor. Romans 1. Roma Kapitulo 1. Versikulo 14. Mauni, ingon siya, ako utangan, kanusa siya nahimong na utangan, kadtong pagkahagbong niya sa kabayo. Sa Acts chapter 9, tagak siya. Praise God. Tagak siya no sa Acts chapter 9, verse 4. Nahagbong siya sa yuta og nakadungog siyang tingog. He fell to the ground and heard a voice say to him, Saul, Saul, Saulo, Saulo. Dili pa man siya Pablo. Why do you persecute me? Nganong gilutos mo man ako? Verse 5. Miingon si Saulo, who are you, Lord? Kinsa ka naman pod Ginoo? Tungod kay si Saulo, sama kanato kaniadto. Nadaghan po kita Ginoo. Muna nga ingon siya nga, kinsa ka man Ginoo, kinsa ka naman pod. Miingon si Saul, mitubag ang Ginoo, I am Jesus, whom you are persecuting. He replied, now get up and go into the city and you will be told what you must do. Pila to kaadlaw na butas siya? 3 kaadlaw. 3 kaadlaw na butas siya. O katong 3 kaadlaw, nagtuo ko nga dito, nagpenetrate ang Ginoo kaniya. Giseminar siyag maayo. Tiyaw mo 3 days lang, unya nakahimo siyag sulat sa tanang sinulat diri sa Biblia. Epistola, iyahan ng mga sinulat. Maunay testimonyo nga nakita o nabasa na to. Okay, so miingon siya sa Romans 1, utangan ako. I am a debtor. Ingon siya sa verse 14, I am obligated both to Greek and non-Greek, both to the wise and the foolish. Utangan. Mao nga kamong mga bisita nga niapil karon sa panagtigom, ayaw huna-huna ang anianhin mo diri kay gikabig. Kini nga simbahan, dili gyud mi mangangabig. Apan dalon lang namo ang imong kasing-kasing sa Ginoo aron makabaton kag maayong relasyon. Mutudlo mi. Mutudlo mi, dili wala tay huna-huna ni ani nga makaginansya ta. Wala, dili kwarta karon panahon na. Wala na, di na panahon madato.
Kung gusto man ka magpakadato karong panahon na kasing-kasing mo'y padatua. Praise the Lord. Kasing-kasing na mo'y padatua. Unya, magbato na lang tagmayong panglawas. Pasalamat lang ta sa Ginoo. Makatulong tagmaayo. Makaginhawa tagmaayo. Okay. Okay. Kaong tagbalanghoy. Kita na ninyong Myanmar, no? Grabe sa muka. Lupigon yun ang tao. Kaya ang tao, wala may ikabalos. Samtang ang gobyerno, ang mga military, naamang sila'y bumba, pusil, unsa pa diha aeroplano, tangke. Ang tao, pintik, bato. Wala. So, mas dali ragyod marisit. Kuya gyud ang plano nila, no? Mariset gyud kay puros man ni buta. Gibutahan man sayawa. So nagtuo sila nga sa ilang himo ni ani maayo. Pero wala biktima sayawa. Paspas ang kamatay. Hala pinatyanay, hala binumbahay. Katawas tanas. Kay kung kiniray saligan kining mga sintoma hinay. Okay, kitang mga Kristohano, nag-ingon ang pulong sa Ginoo, kita ragyoy makasabot. Ngano ni adinhi, akong gibasa ang Biblia sa Matthew chapter 24. Kining ebanghelyo, mauni ang lig-on testimonyo, nga makaingon gayod, tinuod ang Biblia. Hallelujah. Pero katong wala gyoy Ginoo, ang ilang una-una expected nila na moabot gyud ning panahon na ibalik tong sa una, wala na. Kung ibalik mga langgani kana moarag gigran sa Ginoo ang mga prayer, okay, why problema gibalik. So ang atong buhaton karon wala laing mayong buhaton. Mintras may panahon pa na makaduol sa Ginoo. Wala may laing manluluwas. Si Kristo ra, wala na lain pa. Walay lain. Dili lang siya nag-ingon nga, ako ang dalan, I am the way. Ingon siya, ako ang kamatuoran, the truth, the life. Dili lang kay nag-ingon, ang buhing ebidensya, namatay, tulo ka adlaw, nabuhi siya. Mauna ang great symbol as a Christian. Dili ng cross. Simbolo daw na sa reliyon. Dili, oy, ang tinuod nga simbolo, mao ang iyahang lubong na banhaw gikan sa patay. The great symbol of the Christian belief is the tomb. Tulo ka adlaw na banhaw siya. Giadto sa mga babae nila ni Maria, naghilak sila. Karon nakitaan man nila, mo'y gisimba. Ang unang nisimba kaniya ang mga babae. Mao ni nga kasagaran sa mga simbahan, daghang babae. Babae ni simba. Ug karon gisultihan dayon nila. Si Pedro mo'y nilihok ug didagan balik sa lubong ug iyang gitanaw dito, wala na ang lawas. Kadto na lang panapton mo'y nahibilin. Praise God. Ug kanang saad niya nga mobalik, 1,000% mobalik siya. Aron pagkuha kanako, kanimo, kanatong tanan nga nagatuo kaniya. Maulang. Atong tanaw daw nato kadali ang Matthew chapter 24. Hallelujah. Maminaw ta human sa Myanmar. Unsa na pud kahay sunod na mo arise. Ang giingon sa Bible, kingdom against kingdom.
So unsa man ang mga nasura na nga mga hari-hari diha. So diha sa usa ka nation mabuak na away gina siya. Pilipinas mao siguro pero mag-ampot nga di mahitabo ni kay ako nga mga pagambo Lord, ang Pilipinas himo ang nasod sa imong mga kaanakan. Kay kini nga Pilipinas nagabayaw sa ngalan ni Kristo. The Philippines is for Christ. Atong palakpakan ng pulong. Ato nang i-review, Glo, panguag kopya niya na, kay magtuon ta. The Philippines is for Christ. Nation against nation. Okay, Matthew chapter 24. Diara. Verse 1, Jesus left the temple and was walking away when his disciples came up to him to call his attention to its building. Verse 2, do you see all these things? Ingon si Jesus, nakita ba ninyo kining mga butanga? Miingon siya, sultihan ko kamo sa tinuod. Walay bato nga gipatong ibabaw ni ini nga dili pagabungkagod. Not one stone here will be left on another. Everyone will be thrown down. Praise God. Sa ato pa, walay buhat sa tao nga ligon. Tanan maguba. Katong dito mig Hong Kong, ilag yun gipasigarbo na ang Hong Kong sukad masukad. Wala yun sila maka-experience og linog. Ingko na basin og prepare lang na sa Ginoo aron mahurot og kausang uyog. Kaya bini niyo moadto ka sa Hong Kong, mingaw sa ibabaw. Tuwa dito ang daghang tao ilawom sa yuta. Krabing tao. Dinhi magtukod kag negosyo, ibutang gyud sa kantos, crossing aron makita sa mga tao dito. Tan-aw nimo man ni Hong Kong, mingawa man din Hong Kong oy. Oy, adto ka sa ilawom sa yuta. Tuwa dito ang mga dagko nga mall. Tuwa dito ang mga train, tuwa dito pagkadaghang tao, tuwa dito ang naglinya nga mga McDo. Dito pa ko nakakaon, o guanay kaog-kaog kanon. Iko na maniwang mabuta dinhi. Noodles. Unya dito ko kakitag mga tao nga mukaon, wanay kanon-kanon, manok ra gyud giot. Wa may lami ning sudan ug way kanon no? Wa gilami. Nangaanan magud sa gagmay pagud mi kay inyon mami. Oy daghan ang kanon gamay sudan kay ang sudan makabitok. Daghan og kanon. Allah daghan kanon. Gamay rang sudan. Okay makabitok daghan og kanon. Mo nangaanan og kanon. Praise the Lord. Hallelujah. Dito ko nakakita na mga manok dito. Nangaon sila, tanaw ko magikanunay na sila. Manok ko ragi kaon. Ako una-una, may lami sa una-una nagway kanon. Muto nagsige na kong ingon sa kong asawa na, pangita din ni Hong Kong nito eh. Ay, salamat sa Ginoo. Nya dito, ako kakitag taong dagugtian. Diri sa Pilipinas, murag mas daghang dagugtian. Bitaw, unya ni adto mi sa ospital labay mi. Wala ginamarking nga naay mga masakiton, wala mingaw ang ilang ospital. Unya gipasigarbo sa kay mi atong nailang na may tourist guide namo dito. Sulti siya na ang Hong Kong sukad masukad walay linog na hitabo. Ati ay wala di linog ni mao di ay na magpatuyang sila bangag ilawom sa yuta. Dito ko kakita og dagko nga mga mall ilawom sa yuta. Unya ang ilang unang andana. Ang atong andana dinhi diha man pataas matay kaduang andana ikatulo. Ang ila dito paubos. Paingon sa ikaupat. Unang andana naay mga mall. Naay train. Manaog na pud kay kaduhang andana. Naay mga mall, naapoy train. Ikatulong andana naay mall. Kada mall dunggo ang train, mall gyud na siya mohunong. Aggawas sa pultahan, mall diretso. O kuyawa din nila.
Kung maabot ang panahon na mulinog ni, hurot yung tao dito din kay tabo na naman daan. Lagi? Okay. So din Matthew chapter 24, balik ta. Nag-ingon si Jesus, walay bato nga gipatong ibabaw sa bato. Everyone will be thrown down. Mo na iyang sulti. As Jesus was sitting on the Mount of Olives, the disciple came to him privately. Sila-sila ra. Miingon ang iyang mga tinunan, sultihi kami Ginoo. When will this happen? And what will be the sign of your coming and of the end of the age? Verse 4, mitubag siya. Pagbantay kamo, nga dili kamo malimbungan. Ingon siya. For many will come in my name, claiming, I am the Christ, and will deceive many. Daghan ang malimbungan. Praise the Lord, hallelujah. Nganong daghan mang malimbungan? Sa atong panahon karon, naa pa may mga Kristohano na kumpiyansa pagkaayo. Walay pulong ba? Wala. Simba lang siya. Kunyaon sa nang mga mass media diha, tuwa dito. Wala. So, ingon ang Biblia, daghan silang malimbungan. Okay. Ako dapitan to. And will deceive many. Verse 6. You will hear of wars, rumors of wars, but see to it that you are not alarmed. Siguro nga dili ka makuyawan. Yun siya, ayaw kahadlok. Such things must happen. Kinahanglan mahitabo kini, kay nahisulat naman kini. Okay, such things must happen. But the end is still to come. Allah. So, kining panganahon na, kining panahon na, ayos-ayoso na nato ang atong kinabuhi. Amen? Ayos-ayoso na, paminaw na, kinabuhian na. Okay. Sar ko dapat ito. Such thing must happen, but the end is still to come. Okay, mauna ni ron. Verse 7. Nation will rise against nation. Na, muaway giday. And kingdom against kingdom. Mag-unay gyud ni. There will be famine. Gutom na ang abuton nato. Gutom na. Kay kining pagkontrol karon sa atong panahon, ang usalang, Matthew chapter 4, gikontrol na ang pagkaon. Kay dili man mulin niya ang tao. Hallelujah. Paminaw ra gyud mo sa panahon, kontrolon, yawa na, may mulihok. Pero ayaw ka balaka, kay naa ang Ginoo. Okay. There will be famine and earthquakes in various places. Ingon siya sa verse 8, kining tanan are the beginning of birth pain. Kana bitawng babae nga muanak na hapit, magbati na, dili na yun na dugay ba, basta mo bati na, wala na sakit-sakit na. Dili, naaman gani, madugay-dugay, pero tagsara na may tabo ba? Ang uban gani, dili na makaabot sa palaanakan. Makapanganak na sa pedicab, basta magbati na, iyo siya kini. Mao ilhanan nga sama sa usa ka babae nga mo anak na. Beginning of birth pain. Verse 9,
Then you will be handed over to be persecuted. Mauna na. Kadtong magpagahi sa iyang tingog, i-persecute. Wala na, dili. Magyod ka kaligtas kay recorded na bayani atong pangalan. At tuon ka na. And put to death. Hala. Dili ta ngay mabalaka, dili ta ngay mahadlok. Kay ang Dios is working in you, working in us. Di ba gitudloan naman ta katong mo drives out sa fear? Unsa man ganito? Unsa to? L-O-V-E. Love. Magpuyo o magkinabuhi, gayud kita karon sa love. Kay ang love will drive out fear. Kay nomdo mo ni Esteban nga gibato siya, naaba siya ikahadlok niya to. Ang Dios nagalihok kaniya, wala na siya, wala ni gibati, kagisakitan siguro siya. Wala na. Ingon ang Biblia, nihangad na lang siya o naabli ang langit. Kaya sa Ginoo, kuhaon ka. Naglabay na lang sila og yuta. Kay kining lawas, yuta raman eh. Kuhaon ang imong soul and spirit. Naato ang purma sa lawas ni Tiban, gibato. Wa gyud mo ingon siya agay. Ngano? Ang Dios nagalihok. Nagalihok ang Dios sa tanan nga mga believers. Gikuha sa Ginoo ang iyang spirit and soul. Yuta, kay kining lawas, yuta rani. Gilabay si Esteban, gilabay siya. Si Tiban, gilabay siya bato. Hangtod namatay, wala na. Wala na siya. Walay gibati. Kaya sa Ginoo na buhaton. Kay wala mausab ang atong Dios. Okay. Maulang, mag-ampo ta sa Ginoo, nga ligunon kita sa Ginoo. Okay. So dinhi, magpadayon kita sa pagbasa. Verse 10, verse 9, then you will be handed over to be persecuted and put to death, and you will be hated. Dili man ni pwede na maingon nga ayaw naghisguti kay murag madlok. Dili oy, nakasulat na ni. Kinahanglan na makabantay, makaprepare, makaampo. Dili na pwede na magpalutaw-lutaw lang tarong panahon na. Truth is truth. Praise the Lord. Then you will be handed over to be persecuted and put to death, and you will be hated by all nations because of me. At that time, mao na ni problema. Verse 10, many will turn away. At that time, many believer will turn away from the faith and will betray and hate each other. Hala. Na kini magpalutaw-lutaw na, delikado ba? Maora po dahil na sila ang mo tugyan sa imo. Pero walay kaso. Importante imo, ikaw mismo gilig-on ka sa Ginoo. Unya, verse 11, false prophet will appear. Many false prophets will appear and deceive many people. Unya, verse 12, kay mukusog naman yung maayo ang internet. Because of the increase of the wickedness.
Ang mga batang gagmay, matud palahi na ang arang panahon. Wala na ibanha ang balay kay nagtagsa nagsilpon, tanaw na sila unsa pa na diya. Istorbohon ni muna, wana suklan ka na. Wickedness, but because of the increase of wickedness, the love of most. Kadtong walay mga cellphone, maoragin siguro ni makaangkon ani ba? Gugba. Kasagaran sa bukid, pero kasagaran ron, mga nanay may mga cellphone, bisan gani basurero. Colored pa ang TV sa basurahan. Iyon siya din, and this gospel, the love of most will grow cold, but he who stand, kani, maugyod ni. Amen? Ang tanan nga nakadawat, ang tanan nga naka-store og daghang pulong sa kasing-kasing, maugyoy mo barog. But he who stand firm to the end will be saved. And this gospel of the kingdom will be preached in the whole world. Worldwide. Unya na igiingon diri testimony as a testimony to all nation, and then the end will come. Ambot pasabot na ning mahimong testimony, tanang nahisulat siya ang witness. Tuman na, humana kompleto na, then the end. Hallelujah. Iwali og kining giingon gospel as a testimony. Walay laing libro, walay laing gospel, walay laing Dios, si Kristo. Mao nga dasigon ko kamo mintras naapapatay gamayng panahon. Muingon lang ko gamay kay who knows. Kini nga tuig, kumpiyansa ta. Hallelujah. Moara giluag-luagan no. Tanawa ni. Maldito gyud ang yawa. Ang trabaho niya is unsa to? To kill, to destroy, to steal. To steal, to kill, to destroy. O ginaya. Praise God. Hallelujah. Naman po yung ingon na dili pa man ni mawang 666. Wala may problema na. Wala problema na. Ang importante kita, bantay, be aware. Kini bitawng manok nga idlason, gahi gyud na hidakpan. Pero kining mga palutaw-lutaw nga mga manok ay dalira kayo. Anaan rag mais umuduol dayon. Praise the Lord. Pero kining mga manok na idlas, mga ihalas, kakita ra nag-anino, wala lupad na. Okay, so dinhi balik ta sa Hebrews chapter 10. Ang Hebrews chapter 10 nagadasig kanato. Ang verse 22, manuol kitag maayo sa Ginoo. Ayaw ina nga sa balay pastor simbaman mi dito. Lahi kining ingon ni ani ug sa balay ra ka. Magkwintahan na ita, lahi ra, dili gyud, lahi ra. Lahi gyud ning ingon ni ani. Praise the Lord. Okay. Ingon siya, let us draw near to God with a sincere heart in full assurance of faith, having our hearts sprinkled to cleanse us from a guilty conscience and having our bodies washed with pure water. Verse 23, let us hold unswervingly to the hope we profess. Okay. So unsa?
Dinhi ang Biblia, nagaingon ang libro sa Isayas, mintras makaplagan pa ang Ginoo, pangitaas siya. Amen? Seek the Lord while He may be found. Samtang mabati pa nimo ang presensya sa Ginoo. Kung din hinabati nimo, walay babag nimo nga mubati ka dinhi. Nagaingon si Isayas, si Propeta Isayas, sa atong panahon karon, may panahon pa na kita makaduol, makapangita. Dili pa ulahi. Okay. Mintras may panahon pa. Isaiah chapter 55 verse 6. Nagaingon siya dinhi, pangitaas, seek the Lord while He may be found. Samtang makaplagan pa siya. Unsa nang mga adlaw nga dunat tigom apil, di man na dautan. Gawas kon na ay importante nga imong giatubang ka na, wala ay problema na. Pero kung naara ka sa imong balay, gawas apil. Kani nga simbahan, wala gyud pangalan nga di yung kakakita gid papirma ka dinhi. Adto ra ta sa langit Siguro nga ang imong ngalan nahisulat sa basahon. Nya mangutana ka, unsaon pa kakita natog libro dito nga wa may makita? Kay kung makitaan pa, katkaton ko na ba nya isuwat gyud ako akong pangalan. Mailhan, bitudluan ta kay ako nangutanan ako nga nabasa nako na nagaingon man ang Biblia nga bisan kinsang pangalan nga dili makaplagan sa basahon sa kinabuhi, itambog. Nakapangutan ako kausa ni ana. Ginoo, unsa may ilahanan nga nasulat ang akong pangalan nga wa man jud ko kahibalo. Abi nimo ang Holy Spirit tagigsulti sa ako. Kung giunsa pagbag-o ikaw, nagdepende na sa imuha. Kung wa gyud ka na bag-o, wa gyud ka dito. Tanang gibag-o tuwa dito. Atong palakpakan ang pulong. Di ba klaro no? Ang tanang gibag-o sa Ginoo. Sa atong kinaiya, sinultihan o sa sinultihan ta. Na may daghang simbahan ron nga ang wa agyapon mausab. Na kung wala na mausab, nagtuo kung nga wa po dito masulat kay wa man mausab, ang tanan ra magkahanggi bag-o. Tanang gibag-o. Dili pareha sa una nga gihimo daw ang saad aron pakyason, di na mao karon. Musaad ta tumana gyud na. Amen. Pareha na magsaad sila magminyo gyud ta, wa na gid lain pa ikaw ra gyud nya nausab di ay. Matud pa nila pagkasakit. Abi na kung usang sakit di iutot. Whosoever's name, bisan kinsang ngalan nga wala mahisulat. Di sa ato pa, nakasabot gyud yung kung ay salamat Ginoo. Kay daghan karon ang naga-profess. Spreading of the gospel. Pero ang ilang kinabuhi, wala mausab. Nagpadaghan silang liwat. Muliwat ra ba pud na nato? O kay wa ka mausab, nagpadaghan kag mga liwat. Mga liwat nimo, wa po na mausab. Ikaw man ang tanahon. Dili mapinasayloon. Unya og masoko. Pangalan sa Ginoo ilito kon sus di lang ko Kristohanon katilaw yo gaba.
kanang sus baya dili baya na maayo ha Kristohano na ta ayaw moglitok ni ana. Gamito ninyo nagbasketball, sus wala masyat. Sus kaayo nimo sikara na bata ka sus ka maayo nimo muar kag naog demonyo. Kana bayang sus kinsang pangalan na? Oh, Exodo na sa Exodo. Chapter 20. Tanawa daw ba? Exodo chapter 20. Okay, maayo bang pulong sa Ginoo? Gusto ka bang may sulat ang imong pangalan sa basahon sa kinabuhi? Okay. Ang ilahanan sa katawon ay sulat na bag-o. 20 verse 4. What ba ni? 7 di ay 7. Verse 7, you shall not misuse the name of the Lord your God. For the Lord will not hold anyone guiltless who misuse His name. Tiyaw mo na, ngalan sa Ginoo ha. Naabayan na sa Matthew chapter 1 verse 21, ingon ang anghel nganli siyag Jesus kay siya mo'y mahimong manluluwas. Niya nangaanad magasaw na sus ikaw hab. Diba? Okay. Mao na siya. Mintras may panahon pa. Panahon. Dili nato sayangan ang mga adlaw nga makaduol kita sa Ginoo. Wala magpasabot kung niya ka dinhi naga-attend sa atong simba. Wala magpasabot na wala tay membrohay dinhi na wala tay lahi ta sa uban grupo. Nga kung adto ka sa ubang grupo, gipapirma gyud ka didto. Mao na nga og madunggan ka nga tuwa ka sa laing simbahan, apason jud ka kay nakapirma ka. Dinhi kung wa kay gana, wala kay problema. Ang tuyo nato dinhi na masudlan ang inyong makasing-kasing sa pulong, matun-an ang pagkinabuhi nga Dios noon. Oh, amen. Makaila ka kung kinsa ang imong manluluwas. Walay laing ngalan nga gihatag kanato, Acts chapter 4. Walay laing ngalan. Matthew chapter 1:21, ngalang Hesus. Hallelujah. Kaduha, kinahanglan kay ang tuyo maguning atong tigom dinhi word, worship niya word. Sa diha na makadungog kag pulong, ma-build up. Mapanday, ikaw mismo mao'y mapanday. Kay kung mapanday og maayo ang imong kaugalingong kinabuhi, morning spiritual house, sa dihang mapanday, makapanggunit ka og ligong materialis, ligong pulong sa Ginoo, o nya imo ning kinabuhion, ligon ka nga balay. Mananggingon sa Matthew chapter 7:24, mahisama siya sa kataong maalamon, wise, nga nagatukod og balay ibabaw sa bato. Siya nga nakadungog og nagatuman. Duha man gid ni nakadungog og nagatuman. Mahisama siya sa usa ka tawo nga nagatukod og balay ibabaw sa bato. Kinsa man tong bato? Si Kristo. Ulanon. Na kining moabot natong panahon, grabe ni sa ulan. Panuktoko na ning balay ani. Praise the Lord. Bintaha tong unang nangamatay kay libre na sila. At kita mga buhi, pasalamat po ta kay pagkakita po tag usidagan sa panahon. Pero manay sakit o walay sakit, kitang tanan mo balik ra sa yuta. Mao gini hunaw-na. Hadlokon ka o sa dili ka hadlokon, yuta ra gihapon paingon. Pero bintaha tong naa sa Ginoo. Ngano? Kinabuhing walay katapusan.
Pero muyield ka sa pamaagi sa kalibutan, pildi ka. Barog. Matthew chapter 10, ingon siya, ayaw kahadlo kay ang mupatay sa lawas. Dili makapatay sa inyong kalag. Kahadlo kay ang makapatay sa kalag. Kinsa man na siya, Ginoo. Karong panahon na, pilia ang Ginoo. Kay diha niya, naa ang tinuod nimong paglaom. Kining kalibutan na, labay raman ta. Wala, tanaw nimo, guwapo. Wala. Besan pag usa ka guwapo sa building sa balay. Praise the Lord. Wala. Mulabay rata. Na ay dapit nga giandam sa Ginoo. Kanang giingon dapit nga giandam, dili gyud na bakak. Tinuod gyud na siya. So ayaw ibaylo ang kalibutan. Barog nga ligon. Amen? Unya, ang atong pagtuo, kinahanglan mo grow. Mo grow. Kay walay laing requirements. Mag-adto kag laing nasod, passport. Visa. Pero sa Ginoo, walay laing requirements. Faith. Pagtuo. Nganong ni aman ta dinhi, nagtuo man ta Ginoo, nakita ba nimo Ginoo? Wala, mo nang pagtuo. Nganong ni aman ta dinhi, nganong nagbag-o man ka, pagtuo, kay walay makasaka sa langit. Kadto lang na ipagtuo. Ingon siya sa Matthew chapter 11, bulahan kadto silang wala magduha-duha kanako. Hallelujah. Matthew chapter 11, verse 4. Verse 6. Eleven. Okay, verse 6. Verse 6. Bulahan silang wala magduha-duha kanako. Praise the Lord. Okay, bantay mo. Naanay pagtulunan karon na dili bawal na ang pangalan ni Kristo. Kay dili gyud daw na mao. Sa akong English, nagaingon siya, blessed is the man who does not fall away on account of me. Sa Bisaya na, bulahan kadto silang wala magduha-duha, mao na no, fall away. Nganong unsa man di ilahanan sa katawo nagduha-duha, balhina ikambyo niya. So karong panahon na daghan na ang mikambyo ang pangalan ni Hesukristo, ang pangalan ni Jesus. Gikambyohan na. So muna, blessed is the man who does not fall away on account of me. Siya nga wala magduha-duha. Sa laing bersyon, siya nga wala mahipandol kanako. Barog, walay lain na nagsaad sa kinabuhi. Ingon siya, I am the way, I am the truth, and I am the life. Ang tanang naanay Kristo, mingon amen. Naana sa imo karon ang kinabuhi. Kay naanaman ang imong kinabuhi, dili na imo iyahang kinabuhi, naanaman diha ang kinabuhi ni Kristo. Sa tinuod lang mao ni, wala kanay kamatayon, palakpakan ang Ginoo niya na. Ang iyang pulong dili bakak. Wala na kamatayon. Ingon siya ang tanang buhi dili na mamatay. John chapter 11, di ba mo na ingon dayon si Marta, dagan si Marta. Kay katong pagikan ni Jesus ug sa iyang mga tinunan, John chapter 11, nagsakit na si Lazaro. Kay kini si Lazaro, si Marta ug si Maria, igsuon. Nagsakit si Lazaro, verse 1. John 11:1, nagsakit si Lazaro.
Nanglakaw sila si Jesus. Kaya ang ilang misyon, mao man ang pagwali sa may balita. Karon ni balik ni ingon dayon si Jesus, mamalik ta kay natulog si Lazaro. Niingon ang usa og natulog dili mamatay. Ingon ga ang Ginoo, wala mo makasabot sa buti pasabot nako. Si Lazaro wala matulog, namatay na siya. Baliko na to kay atong banahon. Aw di ay, tara, nangadto sila. Layo pa gani, nalilian man ni Marta. Nanaog si Marta, nagdagan ug gitagbo niya si Jesus. John chapter 11. Ug sa pagtagbo niya ni Jesus, naghilag siya, Ginoo. Kung dinhi ka palang unta, dili mamatay ang among igsuon. Kung sa tubag ni Jesus, Marta, hangtod ba di gihapon karon mura bag Pilipi hangtod ba di gihapon karon ka kailagin sa ko? Ako ang kinabuhi. Ako ang dalan kamatuoran. Mama tuig ingon nga wala mo mahibalo kung asa ako mo ingon. Tiingon sa Pilipi, Ginoo asa man miagi. Nga mangita diha nimo siya nga Pilipi. Wa pa ba di gihapon ka kasabot? Ako ang dalan. Kamatuoran ug kinabuhi. Niingon si Ginoong Hesus, Marta, antong karon wa pa ba di gihapon nga makaila? Ako ang kinabuhi. Ang tanang buhi nga nagato kanako dili mamatay. Ako, yung siyang tanan nga namatay. Ingon si Abi, John 11. Ako ang pagabanhaw, maniyagi ingon niya. Ako ang pagabanhaw ang kinabuhi. John 11. Okay. 25. Si Jesus miingon kaniya, I am the resurrection and the life. O mao ini. Ako ang pagabanhaw og ang kinabuhi. He who believes in me will live. Even though he die. Ang tanang nangamatay nga nagatukan ako, mabuhi siya. And whoever lives, ang tanang mga buhi nga nagatukan ako, ingon siya, will never die. Ang tanang mga buhi, mingon amen. Will never die. Praise God. Maayo ba ang Diyos? Maayo. Pero kining dili gyud kaayo maroted. Mao ni mo full away. Mubiya ni unya magtinugyanay na kana, kauban na mo na kana, panda kana. Na. Hallelujah. Moto na niingon si Jesus, asa gibutang na diha Ginoo. Sige, itulak ng bato. Ni pa nihilak si Jesus dere. Unya mga Hudiyo nga nakakita niingon nga, perti gid ang amiguhan nila no kay kasagaran ba ako na mamatay, muhilak ba ya, di ba? Sagaran gina. Nihilak man si Jesus. Naglanta ang mga Hudiyo. Amigo gid kay ni sila sa rokin, nihilak man Ginoo. Wala nila masabti ang gihilakan ang tao nga wala gihapon mo tuo gaduha-duha gihapon sa iya. Wala siya muhilak nga namatay sila sa rogi, buhi magani niya. Ang iyang gihilakan ang mga tao nga nagduha-duha. Di ba na sa Biblia og miluom ang Ginoo, miluom. Na kining mga Kristohanon nga maduha-duhaon, nagluom, muluom. Kasabot ba mo na nagluom? Marang bata bang utong, naghilak ni utong. Niluom ang Ginoo. Nya ang mga Hudiyo nagtanaw niyon. Suod gid kay sila no kay naghilak magyud si Jesus sa kamatayon ni Lazaro. Wala sila kay balo nga sila'y gihilakan. Moto niingon dayon si Jesus, itulak ang bato. Lazaro, bangon. Ay nibangon ang patay. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Maibang pulong sa Ginoo. Mintras may panahon pa. Samtang doon na pa'y access to God through Jesus Christ. Kinahanglan mo dool kitag maayo sa Ginoo. Magtinarong na taon sa itong mga dili maayong kinabuhi. Biya ito. Padayon na ito niya, biya ito. Unsa itong mga kinaiya nga dili mao, mga minaot nga dili maayong kinaiya, biya ito.
Kay kung imong biyaan na anya nakita nga nausab ang imong kinabuhi 1,000% ang imong ngalan na hisulat dito dili dinhi simbahan. Daghan karon ang nagpakamatarong. Walay tao nga dili mo angkon matarong sa atong panahon karon. Bisag unsang grupuha siya, bisag unsang nga relihiyon, kasabot naman mo unsay relihiyon, dili ba? Ang atong relihiyon, unsa may tawag sa atong relihiyon? Christianism. Foursquare Baptist, tanan nga naay Kristo nga simbahan, usarata ka relihiyon, Christianism. Pero kanang mga karitula nga lahi-lahi ang mga karitula dili na Christianism, sikta. Unsa ka nga sikta Baptist? Unsa ka nga sikta one way? Oh. Praise the Lord. Wala, magtinabangay rata. Magtinabangay rata. Walay lain, natukod rin simbahan na naabay taong nagtabang sa ato. Kamo ang nagpaluyo ni ini. Naay daghang mangutana, kisa may supporter rinyo. Walay supporter na mo, Ginoo rin nag-support na mo. Sila, kining mga kabos nga mga membro, nagtinabangay rami dinhi. Tanawaw, napurma-purma na. Niya, ang uban sa una, may hapit na mo baling Ginoo, ay nagpa-eskwelahang mga bata, wagi din ng eskwela, wagi din grado noon. Matuloy pa nila, taas ng lubi, tinuod yun. Ang amuan, nahumantanan. Sa una ra, magidungog-dungog, na hapit na mo balik Ginoo, pero sige ra. Mintras wa pa mo balik, padayon mo. Trabaho, negosyo, sa inyong buhaton diya. Na, mangani may pispan sa loyo, pa mo balik Ginoo, hala. Oh. Kutob sa kamaayong huna-hunaon. Oh, kamong mga lihi diri magtigom-tigom og masabado padayon na. Unsay ito mga plano ibuhaton nato ni. Lisod man tuod ang kalibutan pero ayaw kalimot na ang Ginoo pabor sa ato. Oh, pabor. Maura na ang idasig sa Ginoo nato. Tanan nga ilang gipanghadlok sa kalibutan wa gyud tay labot niya na. Walay ngalan sa balatian, kanang pangalan sa balatian, tunglo na. Si Kristo, ingon ang Bible, sa Romans chapter 10, siya ang katapusan sa tunglo. Galatians chapter 3, verse 20. Ang balaod ilalom sa tunglo. Okay. Galatia. Bidaw, isusi siya na kong Galatian, B. Okay, verse 10 di ay. Galatians chapter 3, verse 10. Ang tanang nagsalig ni ining balaod, ingon siya ilalom sa tunglo. Kay nahisulat na, tinunglo kadtong wala magpadayon o magtuman ni ining mga butanga. Oh, mo to na kay tinunglo man, wala may makatuman. Why nakatuman sa Old Testament o wala? Okay. Kinsa na itong girapture dito sa Old Testament? Si Enoch, si Elias, kinsa pa to? Okay. Si Kristo sa Romans chapter 10 verse 4, siya ang katapusan. Jesus Christ is the end. Okay? Romans 10:4. Tanaw na ito niya. Romans 10 verse 4. Christ is the end of the law. Okay, kay gitapos naman niya ang balaod. Wala nitong law. Sa tanan nga naa kang Kristo, dili na tinunglan. Tanan nga mga anak sa Diyos, mingon amen. Dili ka na tinunglo, wala na. Gawas nun na ka, di ba naman ay awit? Gawas nun ta sa balatian, gawas nun sa sala, gawas nun ta sa kalisod. Tanang dili maayo, kanang dili mga maayo, tunglo na siya. Ingon ng Biblia, gitapos na ni Kristo, wala na. Tanan nga ilang gihimo para sa kalibutan, wag yung kay labot. Sa pag-unsa pa na nga virus ng ilang ipanghadlok sa ato, wala tay labot. Unya ang pagtuo, ayaw pod ang kuna.
Naabaya ko'y ubo. Pag ingon na ako'y, imo di ay ng ubo. Naabaya ko'y TB. Imuha di ay na. Oh. Murag, nakaagiman ko ni anang virusa kay nawala man ang akong panglasa. Wala, dili ka nahiagian. Gawas nun. Inang imo katapat, gawas nun ka. O gawas nun, oy, isulti na pirmi. Isulti. Kada buntag, gawas nun ko sa tanang sakit. Gawas nun ko, wala. Kanunay kong maayog lawas. Oh, pero kay kanunay ka maayog lawas, ayaw po sige ka og makadaot sa imong lawas. Ngita na mga ganito kung siya itong pang-imnon, mga gamot sa balanghoy, gamot sa tuba-tuba, kung saan niya. Kaya giampingan na ito, bililhon niya itong lawas. Oh, pero igo na si Kristo ni anato. Amen ba? Tanang herbal na anang Kristo. Gawas no na. May ba ang Diyos? So ang buti pasabot, mintras may panahon pang makaduol kita sa Ginoo. Duol ta. Tanang panahon naman tayo mga trabaho, naman tayo mga lihokon. Pero naagi tayo adlaw, ngagigahin. Balo ka? Muingon ka nga, sa among balay na lang ko magsimba, lahi ba yang balay, lahi ni dini. Sa Bible, ginaihap, unsa nang bersikulo ha, kabalo mo na anak? Ginaihap, timan ina nga bersikulo, unsa na nga libro? Ibutang sa TV, ibutang daw sa atong TVB. Revelation chapter 11, verse 1. Ihapon oy kumpiyansa kag lingkod-lingkod diha bisag naa ka sa tumoy. Ihap oy iihap gyud ta dinhi. Ipha ang nanimba dito ayaw apilang ihap tong tuwa sa gawas ng lakaw-lakaw. Tong tuwa sa bitses, tuwa sa sabungan, ayaw ihap para kan sa balay, ayaw nag-iapil ihap. Oh, tanawag gyud ang Biblia. Ihap pa. Gisugo ang anghel madini mag-ihap nato di ay. Oh, ihapon na. Okay. Dara oh. Ingon siya din masira naman, maabli na po. Kung Biblia masira, kahinomdom ko, kini ba yung pastor ta? Katupod si pastor, di lang nag-isulti to. Maingon to, di isa po kauban ng simbahan. Tanawa. Ingon siya nga, tapos nakigisira ng Biblia. Tanawa, ukbo na po na ron. Kaya kauli-ulan ito siya. Gisira naman ito ni pastor. Gisira na. Nyado ka may bersikulo. Abli na po. Tanawa. Abli na po. Tugay na po takulian eh. Pero sigira kay kabantay naman ko anak. Basahon na ako. I was given a reed like a measuring rod. Mora dog bagakay. Gihatag sa iya. And was told. Ingon siya. Go. Lakaw. Sukda ang templo sa Dios ug didto usab sa halaran ug ipha ang tanang nagsimba didto. Verse 2, kadtong naa sa gawas, exclude the outer court, ayaw ipha, ayaw sukda. Oh. Awara, sira na po no. Okay, ay conscious ba yung oras kay experience na ko bayan ni magwali. Kini kadugayon nako, ano ka experience na ko ano mga pastor, ako kinigipagtambangan, mga wali gani mo, mas maayo pa o di na lang kaayo ninyo i-expound. Kaya mapanalanginan pa sila. Kanang maingon ka, Mateo 11:28, kinsa katong gikapoyan, gikapoy o gibugatan, papaduola kay papahulayan ko sila. Ni sira di dayon, mag-ampo ta. Di ba maingon na mga membro, biliban akong pastor, oy, dali kan niyo isimba. Ay, salamat sa Ginoo. Amen. Maayo ba ang Diyos? Ihapon kita, manindog ta. Kay mga lahwat para bata. Ihapon, oy. Ihapon, kumpiyansa ka. Oh, mintras may panahon pa, muduol kita bayaw sa magamot Ginoo. Ligo na kami, ni anak kami sa imong pulong Ginoo.
Nakita na namo sa among mga mata ang nahitabo sa laing nasod. Maminaw pagayod kami, nagtuo kami nga matuman na gayod ang imong giingon. Nation against nation, kingdom against kingdom. Ginoo, salamat na ikaw nagapili ka namo. Lord, piliun namo ang kinabuhi. Piliun namo si Kristo nga niya ka namo. Salamat Ginoo nga niining kalibutan na mahanaw o nagaandam ikaw bag-ong panahon. Ug salamat Ginoo sa imong pulong sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Akong gitawagan ang mga presbytery, dali na mo diri. Praise the Doon na lang ang panahon, igsoon ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw at ako, iyan kuhaon, sukat ng siya. Ikaw at ako, iyan kuhaon, laynong nagtusa. Panganunod, talipay ang ating matagamtaman, kauban na siya. Pagkaanin lutog kataho, ang langit tulubulawan ang ating pagalakang daw sa langit ang iyang kadan siya kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakita, wala na'y kamatayon, Lunlon tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayon. Siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagatumba, kaya